Damay po ni ka malibang uy baho man kay tae. Ano man ginatae ko sa makitag tae nga. Umot. Umot nga baho kayo. Katol kay sa ilong. Asa man tang ato deron? Mga to ganito ila damo nagkabulok ka. Birthday niya karon. Lah, birthday des buang deron. Oh, birthday wala kang ingna di ay. Wala. Ay pastilan ako re bala. Ingnon ako nga gi-invite puti ka. Mga to sa diya. Tara. Gutom po ko ba? Birthday mo tanan ko ron bay. Pero nga ano nagtago-tago mo ko diri ah. Kahuyan. Isod man ko bagpundog balay kay base na mo adto kong mga amigo ba. Yawa ko'y handa. Maulaw ko ko'y pakaon sila ha. Nalag si damulag lagi dia. Pandamay. Nang-invite pa rin bataan niya naraday diri sa punuan sa kahoy. Ori nag-birthday nga sagboy kayo, tanawar gud. Ayo, nagwalay handa. Yabag na. Invite pa siya sa kuha. At tuon na to ta. Tara, tuon na to. Bidam. Noong saan ko ano, wala kasi ni balay. Padong na niya kami dito. Grabe po moy. Kalayo na ko diri na atan na ko ninyo diri. Sa man nag-birthday nga ano naman ka diri? Sagboy ba nimo? Happy birthday, Dams. Happy birthday kayo. Yapon di na ko pila kong birthday karon. Ay, dili ni mo, Pel. Kani. Kana nga. Pel mo, wala pa. Unsa naman mo duay di kulatan naman ko ninyo. Ano man ka? Dili ka ni mo mapili mong birthday. Nga napila ni mo imong greet sa mo. Dili man na mo akong pasabot. Ang akong pasabot ba, duwa na ako na pilang birthday kaya wako handa, kaya ang nangutang sa kuha kabayad. Ay, nakunsama. Nga mag-usap man tarong sa birthday nimo. Maugay ng problema ron no, kaya ko'y kagasto. Na. Di ba niingon man ka? Nga magsubag-subag ta niya. Mag-inom pag yun. Maugay ng problema no, kinigsaad ko ninyo nga maginato ta. Ang problema karon mo ko'y kwarta kagasto, kaya wala mayad sa utang. Sam, yung style ni ay. Nagsayo pa kong bata kay para mato ko sa inyo. Dito ata maho maniud to tapos mag-inom pagkahapon. Sakto man ako'y kay mo man ginatong sabot ko'y pero unsaon ta man nang mo man jud ko'y kagasto sa pagkaon karon. Unsa may naa sa inyo hadi ay? Gason. Ay, ate, hugas ninong taan ron, yawa tay kaunon. Pero siya naa, kay magdala man si Ulid. Ay, kato si Ulin. Makadala ditong ilim nun. Kitag iya bitong kalubihan. Iyay, bro, gabihan na po tas tubaan ni ba? Layo ta sakit ana, pero dool ta sa iti. Nila birthday bitaw nako tumakuba na sa gutaron. Sige, kumbate na at least na. Sige ra, ako ray bahala sa pulutan. Kinaon po ko si Silio day para sa pulutan niya. Oh, bana naman di si Silio Para busog ko ta mo inom ba? Sige, tara. Lamat kiwo. Let's go. Asa naman si Jikoy Milay? Yung kadali ra itong maabot. Ay, ang bota to. Basin, dagdaghan to. Ipalit mo makaon. Daghan, bagod day. Tibi ani mo, daghan yun to. Ito naman sa unahan din tindahan ba? Eh, dara. Ay, no. Ay, Hindi, oh. manday, oh. Mora din ako ng palit sa kong Silio. Daghan din kayo. Pero okay na ni oy. Okay na na. Basta siguro na sa tuntulo ko roy. Five na, eh. Isbog mil. Pero tayo sa asa naman si Ulid. Magdala, magkatugilim nun. Dulong nagurot tayo. Nagpasalig mo siya kay mo di regalo niya sa kuha ba? Di ba doon naman ilang balito sa kong tindahan nga gipalitan na ni? Wala mo nagkita rito ba? Nasa ka itong bata ito. Basi niya ang kat-kat sa lubi. Ay, basing po no? Kasi mabot na rito karon. Pabinaw na ako, di sa kapat ang lubi ba? Ay, sa muka, ang duwa. Uy, di man mo kapaabot. Paabot na lang dito. Bumuguot na tadiri. O, turao. Hala, tuba kinigidalaw. Gisurupit sel. Patay mga hubog kita ni rin ba? Ano ka yung request ka tuba o? Di dali na dili. Dugaya po ni mo. Dili ka mag-shout na tabo. Inom mo na kay kuha na mong gidala ba? Yung dagala na po ka na si Bahal o si Lina. Bahali na. Mulag. Lipay kayo ko, pre! Siya, lamiar ba ni? Saan, mataan mo hilak ng linon. Ay, nagbago mo maliit. Ay, nara na tuba. Kalina ba? Kalina? Kalina. Unsa man ka, dams nga. Masatar ka ko. Saan man yung tawanan mo hilak naman pa siya ito na ito nabi. Pisata ko na. Yatag min si Unan si Admin. Tara, oh, happy birthday! Salamat. Happy birthday to me! Saan nang nag-birthday ngayon? Muram tag niya lamay yan eh. Hindi mangulan. Malipay ko bakit itas ko na yung ibuhat. Eh, kaluod. Lumaka mo, birthday ng tawanan ni eh. Abi ng baso bi, yung mga sunod na di pre. Oh, buwan eh. Paspasa mo yun na mo, ako na po. Uhaw kayo. Gamay lang mo ha. Daghan mo na dapat niya ako, may nagtagay. Oh, imo na po, ulit. Mana pod? Aya, ano eh. Wow na ta. Kinapo isa hilak-hilak po. Sabi na ito ng pulutan mi. Ayaw, hok na po da.
Ipalayo na siguro. Ay, naunsa. Palabi na lang na siya kay birthday man yan. Birthday mo na tanan. Apa, kailangan sa lupin mo. Imo na pod. Ano po? Patay pre, nahubog naman ko binarog dire pre. Ay, kaya ko mga na mo, pre. Sige na balik ba. Happy manggod. Gani. Naunsa man yung mga tawanan na nga hubog naman noon niya. Bantay pre, murag mangi sa ko pre ha, mangi sa ko pre. Ano ka? Mga koy. Bakit nakabalik? Ay, asa naman to? Nangihira to pre, pero di na to bubalik. Ako sang ito da. Ato ah. Pag motor dance. Managayaan mo ka koy. Ay sa kay mo balik na tareto daw sa kin. Bubog naman ka, pre. Nausa ka ako na ba nagpalit sa pulutan, dito mo balik. Inom na ko ba? Ayo sa lagi. Awa. Gay tabang. Tanawa na tumba na noon to. Tabang. Ay. Pulutan.